concreting project sa kagumahanang probinsyal nagpasayon sa paglatas sa mga lumulupyo sa sitio Gumbos, Barangay San Jose, Baligyan. Samtang sa Barangay Kilalaban sa susamang lungsod, covered court na pahimuslan sa katawhan. Dawato nato si Lidimir Riluya sa dugang detalye. Kining one barrel box culvert nga akong gitindugan og 950 meters road concreting maoy nakahatag og kahapsay sa mga katawhan ug mga motorista dinhi sa sitio Gumbos, Barangay San Jose, lungsod sa Baligyan. Kumpleto na usab ang covered court dito sa Barangay Kilalaban sa susamang lungsod. Dili na maglisod sa pagtabok-tabok ug pag-agi sa dalan sa sitio Gumbos, Barangay San Jose, lungsod sa Baligyan, ang mga katawhan ingon man ang mga motorista tungod sa box culvert nga gibutang sa probinsyal nga pangagamhanan ingon man sa pagsemento sa 950 meters nga dala niini. Sa pamahayag ni Second Councilor Esther Labastilla, sa maong barangay matod pa nagpasalamat silang dako kay nasemento nagyud pasulod sa maong barangay. Sanglit lisod man kining agian sa wala pa makongkreto ang dalan, maglisod og pagtransport sa ilang mga produkto kung dili magkabayo o magpahagad. Dugang paniya bisan gani karong maglisod pa sa pag-agi dinhi. Kabayo ang ilang kargahan sa ilang mga produkto sama sa kopra. Apan karon, makaagi na ang mga motorsiklo ingon man makasulod na usab ang mga four wheels nga sakyanan. Truck na usab ang kargahan sa ilang mga kopra. Gani ultimo mga tawo matod pa niya maglisod sa pag-agi kay perting lapuka ug muagi sila sa mga pilapil. Nangayon mi dako kay pasalamat kay Gob na nanghatag siya anang amuang concreting kanang road concreting padulong dito sa sulod sa amoa dito jud na kay kana sa unang panahon ana lisod kaayo ang mga produkto sa sulod maglisod pagdala kun dili magkabayo magpahagad karo gani maglisod gani ang karo muagi kundi kanang pahagad ra kanang kabayo magdala ang mga kopra sa sulod ang mga produkto karon dako kay mong pasalamat na naingon ana na nahitabo na nanhatag sa amo og kuan na dala na karon makaagi na jud ron og mga motor mosulod na gani ang four wheels na padulong dito kung makuha og mga kopras na nay truck mosulod na dili na maglisod ang mga tao samtang katong sa unang panahon parting pagkalisurag yun ang mga tao mo ultimo mga tao gani agian dito perting lapuka unya mo agi ka mga pilapil na karon wala na jud lindot na kayo ang amuang padulong dito sa amua sa sulod. Mihisgot usab siya nga nakadawat sila og tabang gikan sa gobernador sa ilang pagduol niini alang sa pagpanindot sa ilang simbahan. Na kay maot man ka ito mong simbahan sa una na iyang gipangayo na giadtog jud mi ato na dito sa iyaha nangayo mi sa iyaha tabang pod moto nang hatag siya sa amuan ng mga tiles pati kanang plywood para i-ceiling karon okay na pud among simbahan. Sa laing bahin nalipay usab ang mga taga-barangay Kilalaban sa susamang lungsod sa ilang pagbaton og covered court kay kompleto na kini. Kay baluang ang maong barangay adunay 560 ka panimalay og 2,996 ka mga individual nga nagpuyo niini. Si Barangay Captain Juvan Anyag sa Barangay Kilalaban mitunol sa iyang pagpasalamat sa probinsyal nga pangagamhanan pinaagi kang Governor Roberto Uy gumikan sa suporta niini ngadto sa ilang barangay. Nang hinaot usab siya nga padayon pa nilang matilawan ang pagtabang niini alang sa dugan pang kalambuan. Dako ay magpasalamat ni Gobernador nga sa akong pagpangayo cover court nga para sa katawhan o para sa among sitio o sa among barangay nga iyang gihatag nga nakita gyud namo nga matinud-anon si Gobernador sa suporta sa mga tao. O unta nga napaunta mi pangayoon nga balik nga ihatag ni Gobernador sa among barangay. Gikan diri sa Barangay San Jose, lungsod sa Baligyan, kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Katawhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ng atong lalawigan.
I-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Buanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa tumakatawhan, makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among ibalaan ang inyong mga mulog opinyon sa nangapagi. Mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamanan. Hangtod sa sinahigan kini si Chris po nga magatod kaninyo sa tinuod nga mabalita. Para sa GNPNN ang dapig sa kamaturan, tuyok sa kalambuan.